Ya, sama. Yung birthday ko. Punta na ka doon. Punta na ka dito. Kaya example ba? Girls. Punta ka na dito sa birthday ko. Ingit ba siya anak sa dali? Kurang magkuhan ba? Yeah. Kaya tataw, nagulat ko si Mua dari. Balik na di ari taon lang ga. Saya pangalan. Natay pangalan dito. Bas. Bas, sini bas. Sini ada isi kung ano kayo ka. Ah, lago bay. Gila. Hoy! Ah. Tubag mo. Kamu tubag diri lang sa kuha kamera. Oy, hanap sila. Oy, hanap sila. Oy, pag ayun lang oy, hanap ko. Single ako. What? Ah, wala ko uyab. Mana sila pagikog. Ah, sige. Ambak niya. Sige. Kamu mo tubag ha? Ayun sila kuha kamera. Dili pwede ko mo ano ba? Hikog. Mas dinot magud. Ipakuha me. Hoy! Ay dili dito ka dong isa. Dito kayo pag humaingon na ano ba? Mo alam do. Pagikog. Bakit bitik ko dito? Ba alam do. Pagikog, alam do. Ipakita mi do po dito. Ayaw na. Ano itong nabayaran ko na nasa building? Ah. Oy! What? Harap ko tubagtong. Oh! Maganda ako! Harap ko putangin na mo! Ano ito? Daga nagsusulot, oy! Asa na? Wala yung ito ah! Asa naman mo? Karon mo Wala. mawala nga Kasi na-picture mo yan kasi. Ako asa naman mo? Ay, sa katong minyo pa ko. Single. Ay, what? Oy! Karon na double na ko. Oh! Karon nga single ko. Asa naman single ma'am dia? Dasmag! Bagay na sa Sige. Iya. Sige. Ipit ko dito sa baso. Sige. Huwag baso. Sina. Ayo, apa sini nak? Hilang kita mau. Nagwala man ka. Ay na pala. Ay, ko adre bay. Rabi. Wala. Kagaban kabur ba? Mana tagkwento. Naday. Ay. Na jadi ay. Pung tegas di klayan to. Lagi degan deh. Aku Ka mangkas. nagpila jo. Pero wala ko tay ko anon bay. Boy minyo gyud. Nagara. Kamu di magin mo katubay sila kay wala mo. Ito mo. Agoy. Ano to jad? Dapat buntis pa gulat. Kasi bisag tulol na kadupa sa balay, di na jud. Ikaw ko na magtanog, hindi wala pa nahinog. Klaro mi dre. Ito ra sa. Ito na tira. Ito man ko. Tum ko. Asam ka? Ito. Dito ta? Makuha naman tong view dito ba? Sarapit. Ano view dito? Sige, ta. Gini ka. Ayun sa kuha pag tubag. Pag maghikog na buambak siya, juhan mo nang ikog kataas ba ano yung hikog sa buambak mo ano. Paghikog dia. Tubag mo ba? Sige.